Gideklara na sa World Health Organization ang pagtapos na sa COVID-19, isip Public Health Emergency of International Concern. Layo sa maong deklarasyon na gipaklaro sa WHO nga emergency phase lang ang natapos na. Dili matud pa pasabot sa deklarasyon nga natapos na ang pandemya ug wala nay COVID-19 virus. Dili matud pa mahimong basihan ang deklarasyon nga tangtangon na sa mga nasod ang ilang COVID-19 response systems. Pipila sa nahimong konsiderasyon sa committee members, mao ang pag-ubos na sa mga namatay tungod sa COVID-19, pagbaba sa ihap sa naospital ug ang taas nga population immunity tungod sa bakuna. Sa kabahin sa Department of Health sa Pilipinas, magtagbo pa ang mga sakop sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases aron hisgutan ug usabon ang mga polisiya o guidelines aron mahisubay sa bag-ong deklarasyon sa WHO. Sumala sa DOH 11, magpaabot pa sila sa ipagula nga bag-ong guidelines sa DOH Central Office.